pa. Bulok. Okay. Bulok. Hop. Itali tres kuan. Sura magtao og bitin sa. Pangitag tayo wire dito sa gamay lang. May wire nga silupin. Tay wire og silupin. Uday. Nay tay wire gamay diha. Gamay oy. Gamit juga yung welding day, Mike, no? Mas mahal manood kay klaro gid. Abi ko gipa-uli na kani mamanata ni mo dong pa di. Tubig niya bas mic. Ha? Visit na ka na, mas may panginahan na lang. Lisod kong taon sa kumpre. Lisod na ay. Ano, bisa na may titing. Wala na may mga kabilya. Timahan sa kakugyan dong. Wala pa yan na, build na lang. Manay timahan sa kakugyan. Suod naman ito, bigyan na. Suod na ay. Palitan naman na pagkakot ito, sinsilan tabi. Palitan na ng PVC clamp. Para mag-plaster sabon siya. Hindi na ako tayo. Diskuhag mo na. Sutubig dito. Sutubig dito. Hakot man mi. Aw, ang tubig nga. Imnonon. Kuan pa karon. Kanang diha pa mi ay gainana pa mi pero magpakuan ramig na ruwaa or wasa. Gusto mo tubig kusog diri, install mo kuan, half horsepower nga tubig sa motor. Ah, kuan, pressure pump. Half horsepower kusog mo na. Half horsepower. Half horsepower kusog na. Dapat na yung sister tank sa ubos. Indo. Pagtaod gid pud mi dito gel. O lagi, may gani kay nadara. May nga nagikanon ako na aman dai ko market. Aman dai ko sil. Ni sa isa sa gamay bag mga ko, ituturan na ganun ko mati at ang bisil. Okay ra nung nga matamag-tamagan na may pagod ka lang. Teacher. No, teacher mo de. Shit. Ako lagyan na kay manguban.
Bilang dito bi. Kanang. Gaera ko. Bro. Kaya ko dak mugbo pe, kabilya. Mugbo daw nga kabilya. Sad. Tingani be, na talaga, bisag na ada. Ngani lang, duha ka buok be. Kelo. Go, tamahog na go. Gaya ka ninyo ay. Go. Tamahog na go. Tamahog na. Loping na ang ano? Ang amahan, loping na. Xerox lang do. Ah. Pren mo sang mamat eh. Huwag ko kabalo. Nathan? Na-share bagong account day. Ano i-search ron? Tagak na lang ang anime. Itagak? Kaigo di ay. Oh, katiglin na lang nimo. Sige. Paratin eh.